Finally mga kaibigan, andito na kami sa Limon, Sudan. Ito po ang pinakamalayong sityo ng Rugungon, Iligan City. So, from Rugungon mga kaibigan, nasa mga 2 oras yung biyahe namin papunta dito. So, hindi basta-basta yung daanan namin dahil may mga rough road. Ang lalaki ng mga bato. Yan pong kasama namin si Dato Ri. Siya po ang dato dito. Buti na lang simento na yung daan dito. Asa daw si Dato? So binisita namin yung mga kaibigan, yung dating fellowship center dito, yan, house church dati. So daw? Shout out sa ating chef cook. So ito yung location namin sa aming ang tawag nito, lulutuan dito sa Limon, Sudan. Kailan siya masuro? Ha? Membro na ay kanong kuno na mo dito sa poblasyon. Hello. Shout out. Welcome sa God's Mission TV. Isa ganito yung ngalan ni mo, Day? Si Charmy? Si Charmy. Oh, nalimot lang tao. Mga tigulang, manggutan mo. Tigulang na din mo. Klaro man. Ala! Klaro man yun. Klaro man. Di mo na makuan. Malipay ko kung natigulang. Action kog pula gud ang manok pag kuan. Tigulang. Ilang kawin kay dili ka ayo umba. Di kayo? Pero okay naman siya kay kuan mo ba? Tabangan na to an. Ning suyop. Tayo. Nya, wala yung unggoy ka mga wadog. Umuulan. Yan yung tanong, bilik lang sa unggoy. Bilik lang yung Salamat kami kanimo. Noong Yesu Kristo. Pagkamaan. Biganing kalibutan aron kami ay kabuhasan. Angayan ka nga pasidungga. Ang kaayo mo dili mahituknan, ang kaanyag mo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdain, umot nga insenso. Pakailaba diha sa imong trono. Mahimaya ka sa pagsimba. Amen. Hantod na si Jesus nga mikayap na. Nagpadayon silang fellowship kay importante ang pagpadayon. Amen. Tignan mong abay, padayon lang igsuon. Padayon, Nixon. Amen. Amen.
Pandemic karon, mukay ka nga, isod kayo sa panahon, pastor, pandemic manggod, crisis. Ay, murag wa may gana pangalagad. Gidisipra kasi mo na huna na. Kaya ang sikretos panalangin karon pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kung naay kalisdanan, damo hinuuntang nga mudangop sa Ginoo. Kaya nga naman, ang Diyos sa kaluoy. Amen. Buligan ka sa Ginoo. Panalanginan ta ato mga kapaliman ka sa video eh. panalanginan na ginas Ginoo. Dili kita kapsal sa Ginoo. Normal na lang naay kalisdanan. Amen. Amen. Daghang tao naay kasinatian ng kalisdanan. Pero mas damor nga lisod kung wala tay Kristo. Damor nga mas lisod kung wala tay lisod sa Ginoo. So hinumduman nato unsay atong teksto karon, unsa pa gyud ang tawo nga ginuna man sa Dios. Na kung kamo maggiuyab, makainit ka na, ngano ka gyud nga imo sa Ginoo. Di ba? Unsa pa ka ang Dios? Amen. Normal gyud na namingawon ka sa imong igsuon. Sa imong aw nagid naging kaminawan ni isipan sa ngalan mo gat sa aw ay sa abi na ko matagdaan. Di ba? Na hinumduman gyud nato kanunay nga ang Dios buhi. Naghuna-huna sa nimo. Busa ayaw ka kuhol. Ayaw ka balaka. Sa iyon sa Bible sa Isaiah 41 verse 10. Ayaw ka kahadlok, kabalaka. Fear not, for I am with you. Not be dismayed. Ayaw ka balaka, ay kahadlok. Ako makikuban kanimo. Panalitdan o tabangan o luwas sulti. Kabalo ka Amen. sa kulang na sa tao, ang pagsalig sa pulo. Kaya kung saligan ni nato yung pulong, mahitabo ni nato kay ang pulong Dios man. Di man magpakak ng pulong. Kaya kung maminaw ka kanunay sa kalibutan, sa balita, sa mga hingong-hingong sa mga tao, na medyo gubat dito sa baka sama sa resyaw, ginupatay na karon. Muna US. kung sa may tabo sa kalibutan, dili na to ibaylo ang atong relasyon. Amen? Amen. Muna nga matag-adlaw, nagkaon ka, pagmata nimo, naglakaw ka, Ginoo salamat. Tananan nimo haton, apila ang Ginoo kay maunay pakigrelasyon sa Dios. Amen. Apila ang Ginoo, makadawat ka kwarta panalangin. Praise the Lord. Amen. Amen. Makadawat ka og panalangin. Nakatanong, namunga imong tanom, praise the Lord. Salamat Ginoo. Nakauyab ka, praise the Lord ang yapon. Di ba? Sige. Alanganin sila. Inspired na kay si lang Ginoo. Now, sa iyo sa pulong sa Dios, kay gibuhat kita ubos nagjutay sa anghel. O kita gikurunahan sa himaya og dungo. Simple kaya ang anghel angelic being, spirit being man sila. Kita natay flesh. Pero paminaw. Ang anghel gitawag siya sa Ginoo og mga manununda. Pero kita gitawag ta og mga anak. Usay tawag nato? Usay tawag nato sa Bible sa John 1 verse 12. Siya nga midawat kaniya as many who receive him, tagaan sila katuod nga mahimong anak sa Dios. Isa yun sa Bible, gibuhat ta ubos kagjutay sa anghel. Of course, ang anghel kay spirit being sila, pero ang advantage nato gitawag tag child of God. Gusto ba ta na? Ang anghel gitawag sa mga messenger sa Ginoo, sulugoon. Pero ikaw gitawag tag son of God, child of God. Gusto ta na o dili? Amen. Nindot or hastang nindot ta? Hastang nindot ta. Stang nindota. Now, mamunta na ito. Kinsa ba'y anak na balibaran sa ginikanan? Wala, good. Gitinguha ka nun na sa ginikanan nga. Kung manon yung anak, pananginan yung anak. Man yung eskwela. Usay, mayroon pa ng mama kung magsakit ang anak. Sus na, kung pwede pala unta nga kanang yung balatian na anak ko. Grabe mo palangga ang ina. Tinood? Di ba? Nay? Anak kapalangga ang anak sa inahan or ginikanan. Pangutan na, unsa pagkahaan Diyos? Amen. What is a man that you are mindful of him? Gihuna-huna ka kanunay sa Diyos. Nabalik ko na ito pangutan na. Kita ka, how about us? Naguna-huna, makapunta kanunay sa Diyos. Si ate
tira. Kamu diri. Wala lang kusga. Oo. Amen. Oh, si pagbabaya ato kanunay hunahon-haon. Pag may problema, lahi man usay ang kalibutan. Asa na ba yun ang Ginoo ani may pagtabunan ko sa kalibutan. Oh. So, atong hinumduman kanunay, ang Dios wala gyud nagpasagad nato. Kay kung gipasagdan pa ta sa Ginoo, di na ta kamata. Correct. Oh, akong mama, yun yung akong mama. Kabalo to mo. Nga kaning natulog, nag-practice ka matay. Oh, kinsa bay na sayo diri nga samtang tulog ka, nagyam-yam ka. Ya mara bag kinsa giyam-yam, ang iyara bang katsakmit. Sige tawag. Oh. Now, mo ni akong challenge. Higog matas Ginoo. Ang Dios kanunay nagkunahon nato. The same way, balikan nato si Lord sa samang pagbati. Amen. Sa kanunay handumon, Lord, salamat sa kinabuhi. Lord, salamat sa imong grasya. Salamat, Lord, sa imong pagpasayon. Salamat sa imong provision. Salamat, Lord, sa imong gugma. Amen. Labaw sa tanan panandoy nga gamiton ka. Amen. Amen. Meaning, mutarbaho tas Ginoo kay na may gitawag og vineyard. Ikaw gustuhanon ka i-share sa imong mga amigo. Amiga, silingan, pamilya nimo, share sa pulong sa Ginoo. Kaya mo rin importante. Amen. Amen. Manindog kang tanan. Hindi mo tao pag-ampo. So, yan nga kahaponon. Ato ko nga kamo, yung ngalan, isulat as Ginoo sa libros kinabuhi. Apan, himuon na to karon ang gitawag og recommitment sa Ginoo. Nga, makigsaad ka sa Ginoo nga Lord, alagaron ko gid ikaw. Amen. Akong alat pag-usap na itong kasintan. Bantayan na itong dagat sa kalibutan karon tungod sa pandemic, kung sa mga klase na crisis karon, mahal ng gasolina, mahal ng mga paliton, dili na pwedeng mo-apekto sa imong relasyon sa Ginoo. Amen. Damor hinuon ka mo tawag sa Ginoo. Damor ka nga makigduol sa Ginoo. Sige, maghimot tag pagampo. Pwede ba isa na to itong kamot? Maghimot ta og recommitment sa Ginoo. Uban ani nga pag-ampo, Ginoong Jesus, ato kang gipasalamatan sa imong pulong karon. Imong tulong karon. Nakita nimo akong kasing-kasing. Kita nimo akong kasing-kasing. O Lord, ining orasa, Lord, yung rasa. ako makigsaad pag-usab kanimo. Ako magkakasado sa inyo. Na ako mualagad gayud kanimo. Ako wala kanino. Naliwala man sa kapanahunan karon. Karon karon. Apan dili kini babag, dili kini makapahulong sa akong pakigrelasyon kanimo. Lord Jesus, una ang akong kasing-kasing sa imong gugma. Nga kini akong kinabuhi, imong pagagamiton pag-usab, imong pagagamiton pagayod, alam usab sa uban. Magaputli ka kanunay sa akong kasing-kasing ug sa akong una-una. Tabangi ako na ako Ginoong Dios, makalahutay, magapadayon sa pakigrelasyon kanimo. Gamhi ako sa imong balaan nga espiritu na magadihog ka nako, magasangkap ka nako sa tanan nga pagkamatarong. Lord Jesus, salamat sa imong kaluwasan nga libre, nga walay bayad. Ako kang giangkon, ako kang gidawat sa kanunay. Ingon nga akong Ginoo, Hari, Diyos, ug manluluwas. Lord Jesus, inong tumigayod ako sa adlaw ikaw mo balik nito. Salamat ang akong ngalan dili mairis sa libros kinabuhi. Salamat sa inyong pagsulat sa akong pangalan sa libros kinabuhi. Salamat lang itong Amahan sa imong gugma na walay katapusan. Ikan karon, imo na ako ikaw.
Ingod nga akong Ginoo, Hari, Diyos, ug manluluwas. Kining tanan, akong gipangayo, pinaagi, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen! Amen! So, ngayong hapon, salamat tayo. So, ikaw na, ito sabi. Super Pugs, mga kaibigan. Yan ang mga. Ito po ang Gapunan Rugungon, mga kaibigan. Halos hindi mo na makita yung daan dahil nakakapag at saka sobrang lamig. Grabe, nasa mga 4 na oras yung biyahe namin. At saka, ang dami yung mahirap na grabe yung Pugs dito, mga kaibigan. Sobrang lamig. Stop over muna kami. Papauwi na po kami. So, nasa mga more than 2 hours yung biyahe namin one way. Balik. So, nasa mga 4 hours ulit dito sa bundok. So, dito kami sa isang na-abandon na bahay. Dahil yung may-ari daw dito pinatay na smanta. Sobrang lamig dito, mga kaibigan. Hangin, tsaka napaka-Pugs. Yung nadaanan namin, sobrang Pugs doon. Kaso lang, may mga daan na mahirap. Okay, let's go. Let's go. Nindot kayo ang motor abungan. Ha? Nindot karon ako na-appreciate ang dako nga motor gyud. Sige, sorry dia apa sir? Dito buhay missionary. Amen, amen. Subscribe to God's Mission TV. Hallelujah. Dito yung apit na malupa dito. Lalo pa to dito. Tayo dahil.